Alright, again mga boss, welcome back sa atong YouTube channel and Facebook page, Alton the Life Changer and Alton the Adventure. So this is our 4th episode sa atong trip. So at this time ako introduce ang kung kinsa ang kauban nato diri sa pagpanabiyag or sa pangisda. Kauban nato ang Brad. Do. Kaway from Leyte. Do rin eh. And of course he did sa tong Brad sa Bus Dante. Alright, kaway. Kaway sa mga Brad. Kaway sa mga mangisdaay. So muna ito Elder Brothers brother Dante o brother ni of course. Usa na to ka Brad? Ramel ang kinakusgan foreman. So nagkaisa, so bali upat ni ka brother eh. So of course ako ay videography. Videography sila itig sa biyag. Atong boss Dante ug si foreman nga nang magsagbot. Unsay pangalan nung? Larang Dapo. So, Kuridas. Sagbot man na. Kalanon man na kuhol. Kalanon ni bakaon rin siya. Sus daghana na dito sa kabog. Nato ning ko sa pagluto para mahurot ng kalanon kuhol sa inyo. So, bali upat mi ka brother eh nga nasa Surigao. Nga gikan sa constructions. JDL Builders team owned by Dante. Of course atong presence JDL Builders. Nadula na po. Meron diha dulo mo dol sumot na mo. Diha na. Nato nagnara. Nadikuha. Dakoy kamot jadi ka kuha. Duha magay kamo. Gabi. Ito ka dagan ikikigag ni kay lagi na yan. So medyo na puno na. Oh, puno na. Puno na mo sa kabalde. Ha? Nagyapon diha? Bali upat mi ka brother nga nakuan nangisda. Kita rin tig video kay sa may lalom kayo. Kauban pagpanabiyag ang kauban sa kuan atong mga skills, mga foreman, mga welder. Tuna diri. Oh. Ang uban ang uli. So Wala na rin ang tambol. try og kuan. Yapel sa video ang atong mga experiences sa Basig mao rin inahan dong. sa upat ka magsuon nga na diri. So kung curious ka or ganahan ka mo follow sa imong life story nga mga igsuon, nga mga managsuon, mga Brad. So just follow, like, and share sa atong kuan sa atong Facebook page and of course subscribe na lang sa atong kuan YouTube channel Alton the Life Changer. So medyo dugay na tang nag-create sa atong kuan YouTube channel since 2019 I guess, 2020. But medyo busy so wala ta ka-timan sa atong kuan sa pag-upload og mga videos. So this time it's a good reason
nga mo padayon ta kay naman tayo lugar or free time nga mag-upload. So please follow sa atong page and YouTube channel sa story sa storya na mo mga nagsuon ato ning apel sa atong content atong i-differentiate ang kaagi kung sa itong mga kaagi nila sa akong brand, then ako ang story, then let's try to combine mag-create a content. Alright, so hope you guys nag-enjoy mo sa atong video. First time tang video yun nag-content og mayon kaya atong of course itong title sa itong Facebook page is Alton Adventure, so everything my experience na to, so atong i-upload at the same time. Of course create a memory that someday atong recall sa itong mga story nga mga bata pa ta. So kung tigawan na ta, so tingnan lang nga, this is my life before. La aska na kuha kuyawan ko sa it's a prank naman di ay naagi do mga pula pa. Salamin bang bisa kabog. So guys, again, thanks for watching. This is the end of this episode. So thanks for following our videos till the end. Again, this is Alton the Life Changer. Don't forget to follow and like and share sa atong Facebook page, Alton Adventures. Please help me guys to boost our page and YouTube channel. Mamasan lang ta nga this way basi makatabang ta. So why not nga every blessing nga mabot sa atong kinabuhi. So ako lang wish lang ko and hoping mag-grow out ng YouTube channel para at least na-blessing nga mabot, so makatabang ta sa atong mga, of course, family and of course new generations gikan sa mo, of course sa akong mga family, mga pagumangkon o mga estudyante sa mua. So ay mauzo na itong i-dedicate para nila. So again, thank you guys for watching sa atong video. Thank you. God bless.